Day, good morning. Naami sa kuat karon manguha mi og miracle fruit kay magluto si Gisa. Dili pa man nagulang guys. Asa may gula? Kay katulon pa. Harapit. Sige, katkaton pa ni Gisa. Magluto mi ang miracle. Muha mi kung saan pa kuha nara. Mabaw. Ay, magbay-bye na ning akong mangga. Hulog lagi te. Magbay-bye na akong mangga kay basig putlo na namo ni. Kay disturbo diri sa akong kamay nga kuan. Oo, kaabot diri. So putlo na lang gid dai ni. Ang kadisturbo naman. Kuan. Ako mabibutan ko dako na. Dalhan ang palita kay magagamit na sila na. Ada kong rambutan. Lugay pa na maputol kay wala pa. Ganyan human. Ano pa isa. So, gamay ray bunga sa miracle fruit ni. Unsay itanom ani? Asangara? Oh, pagkuag hulam sundang Jis kay magtarong ta dito Jis. Ati ginging ba? Ginging. Oh, sanga bitaw. Sige ko sa unan ba ngayon tanong sanga kay dali ko sa pumanghod. Oh. Wa jud ko kumain. Ay panguha da dapit dai sa imo kam ko. Itong gamay ba nga susan? Oh. Sige kasi sabi mo, mga konsumis lang na ito. Pagkuha. Magtanong ko ana din. Para fresh with kay mong kuan okay. Ikan pa gid ni Gisa sa kuan. Okay. Dagan na mahimo ana. Isa kaldero. Ha? Sa kaldero. Masarap tayo nilang. Apa mo day ubi diri ni Roger. Ay Jis, ato ning dalhon ning kuan Jis. Pandan Jis. Jis. Ato ning dalhon pandan. Oh. Pakadat na lang mo dalon. Dalhon pa na. Ay, iapi lang kaang kay ilan na po nang buak ko ng kaang. Mayroon ba kayo sila dito? Kanilang. Sige, mga bayo niya na punta magkita pag kuan. Luto na mo ana ha. Okay. Hello, good afternoon mga bay. Naami karon sa Takob para magluto nami sa among miracle fruit nga among gikuha dito sa punuan so sa Maguong. Karon diri na mo sa Takob lutoon. O di ba? Karon ang nagtrabaho na po dali si Junjun. Ang iyang naong mo na. Oh. So ana na Jun? Ha, yun ana day ang pagkuan. In ana day ang pag-cutting Gisa. Si Gisa may among utor ani. Si Gisa may among kuan ani. Kusinira. Siya ang among chemist ani. Ingon niya daghan kuno ang sakit nga madala aning libutan kaning prutasa. So si Gisa may amo hinon probe na kay pila na siya ka tuig kinaon ani kaluis Ginoo wala man siya naunsa di mukaon ko karon. Oh karon. Amo inom sa kuan duga. Hindi taon niya samok. Oh, mao na siya ang sulod sa miracle. Kadaghan na siya ani galuto pero dili gyud ko mukaon mo inom. Karon mo inom na jud ko. Ayun ang saon na pagkudkod. Nganiya. Ayo padung kayo yuan ha. Si kuan mo yan ang saon pagkuan kudkod. So anaon na gina siya Gisa.
Inanaon do dai na. Dili ginabutang og tubig jisa. Dili. Dili daw mga bay. Dili daw butangan og tubig. Nga sabaw ra daw nagiya. Tingala among mga kauban sa balay kay napunoy siminto sa among rip. Kay wa man mi ani sukad na ngaon. Siya ra may inom. Siya ra gitig inom ani. Karon unya inigluto ani mag-inom jud ko. Ay, obserbahan. Say ba? Mura na siya grabe rin sa baho. No? No, mura grabe no? Ay, nana rin sa baho? Ay, kagul, kaya na kuha mong naong. Okay, ikaw bitaw pitig edit. Sigurado ho na lang akong di kuha. Oh. Doon natin kita. Murang naglubi ay. Murang pagkay. Hot doon na yung nagkuskus? Mura din na siya buto nga naapoy finishing line. Rusag sa nila sa baho, no? Himo gining kabo sa kuan. Ha? Pwede na himo ang kabo kay perti mong gahi. Ah, himo ka ba? Hindi okay kayo. Himo kabo na. Ah, mo ba? Magay suba na. Imit yan ni. Oh, Gahi mo ba? oh sa ikaduha na pud siya nga buak. Kunya atong tan-awon sa isa ka lingin kung pila na porma nga pila na limpyo kay dili man daw nabutang og tubig. Kana ra gyud siya kay kuan man daw nig tubig. Dili. May sabaw na iya. Musabaw ra daw siya dayon. Dili lagi. Sanlag magbuot lagi kag lahi. Nag-away naman na yung vlog. Dili. Sige lang kay maay nang tibawan nga daghan opinion. Nakik-opinion pud ang di kabaw ba. I-share siya sa opinion nga di siya ko. Nga katong ka ganina nahulog unsa man to dili to daot. Dili. O di man na siya madaot. Mga gawas na lang siguro mabta. Uy kanang ingon na dili na daot. Nana? Oh. Luma naman eh. Dagan bidi siya sulod mo. Kaya ito mang puno ako. Busok kayo. So, paano nahibaw-an mo nga ingon ana na siya? Kanina. Tingin anak. Kanang hinog na unsa Gulang na siya kay kuan naman oh. Di naman siya sinaw og nawong. Katong mga gagmay sinaw pa man tog nawong. nana di ay. Gulang na oh. Pag kuan mura ba din siya avocado? Sige, nana day mga bahay pag namoy punuan nga miracle fruit, inana daw. Kay sa una da. Di pa mi kabalog, di pa ni siya kabalog himo. Nagkatuon po ni siya sa kasilinganan. Inigluto anak mga bay, ato na po ng utro, tanaw na po niya. Anak mo ba? Anak ka nag-video na niya. Kaya nakakonsume na siya 5 minutes sa pagkudkud lang. Sa pagluto ani isa man kuno ka oras mga bay, ato lang sa pud ning putlon kay lisod pud kayo magpaabotan niya isa ka oras murag di na mosugot ang mga tawo mag-straight og lantaw. So kani ato day i-post kay human naman siya na human na limpyo na. Lay sa kakaldiro. Later. Nanit sa. Oh, hurot na ang duha ka. Isa ni ka miracle fruit. Oh, nya na ta mga bay. Umauna ni pod ang among ikatulong ikuyog to. Ang pagtungtong sa among kaldero diri sa kalayo para lutoon ang among miracle. So human ani siga na ni aso pa lang ni ha. Unya ani mo siga na ni. Pag kuan ni takluban dayon. Pila ka minuto? Ay okay yun.
mubukal na siya. Mubukal ra daw niya. Subayo na po nato niya ha. Sige. Puti siya. Sa kuwang pagbuwak, puti. Yan, kanala.